Happy New Year everyone! Ug mabungahong bagong tuig sa tanan. Hinaot nga ang Dios sa kanunay maanaa sa matag usa kanato niining bagong tuig sa atong kinabuhi. Tungod kay gusto ni Lord nga siya magpabilin gayud kanunay kanato. Nag-ingon ang iyang pulong sa Isaias 43 versikulo 18. Apan ang Dios miingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi ug ayaw pagpabilin diha sa mga butang sa karaang panahon. Kung aduna may dili mga maayong nahitabo sa atong kinabuhi sa tuig 2024, ato nagayod gadto nga kalimtan. Tungod kay ang gusto ni Lord dili na kita magpabilin ni anang mga butanga. Gusto ni Lord nga bag-uhon ang atong kinabuhi sa atong pagsugod nining bagong tuig sa atong kinabuhi karon. Gusto ni Lord nga dili kita magpabilin sa mga butang nga maoy hinungdan nga mahilayo kita kaniya. Gusto ni Lord nga kita magpabilin kanunay kaniya ug dili kita magpabilin sa mga butang nga makadaot lamang sa atong kaugalingon ug makadaot sa atong relasyon ngadto sa Dios ug ngadto sa atong isig katao. Gusto ni Lord igsuon nga maghari ang Dios sa atong kinabuhi, maghari sa atong pamilya aron atong maangkon ang kalinaw ug gugma sa usag-usa. Mao igsuon dili na gyud nato hinumduman ang mga butang nga maoy makaguba sa atong kinabuhi, nga maoy makaguba sa atong relasyon ngadto sa Dios. Dili na kita magpabili ni ana igsuon ug ato nang paharion ug atong tinud-on sa kanunay ang atong pag-alaga diha sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.